Si oras te. Si oras. Dito na magdugay biha. Duday. Ay. Ang saka itong pink yung gamiton. Dili din. Ayun na ng green. Kigamay man na kayo. Sige, sige. Kay ato ta ito ang bida king. Ay, dito naman itong bidra. Kiwaan tayo money. Bike lang to. Bam. Ngit-ngit na kayo. Yuh, nagnaway. Ha? Ha? Mun dako na. Ha? Ito tingog. Tano sa kon. Ikut dari, ano? Apat ito punta sa ikas. Dawa sa ikas. Ito na ba sa pikas? Dawa sa hangin eh. Uli na taro na. Lami bang angin din. Ha? Lami angin. Lami hangin nga tugnaw. Dila takot lang ka Sakit ka tugnaw, mangyay sila di gamay. Natulog day ka, ganina? Tuday ko tulog. Nya, wala ka kita mami paglakaw. Wala ko po sa ate lang takaw. Si ate lang lakaw. Hinay lang. Nindot pa rin nun, walay saba, no? Aw daw. Aw. Ito pala Panahon yuba.
Hmm. Aw, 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 aw. Pindot ang panahon. Hindi, tagsa tayo aw, aw, din. Ikaw pa ako na naroon. Uli na ta? Now. Tignan din. Tugnaw man ko? Sila ka tanong. Ako ba? Ikaw wala ka gitugnaw. Kung si daddy gitugnaw. Tubig, ala ko na. Adabi, ala. Masan si mami na? Niloy. Masa rin si mami? Ah? Mami na? Mami guru na ba? Abot na daddy. Nagbike na naglakaw. Ha? Nagbike na naglakaw. Ay mami good mami. Mami. Dito si mami. Oh, manto. Kamu mantap lende. Kamu top lende. Dili. Ito na ako friend. Kamu top lende. Dili. Ito na ako friend ay. Anak. Dili. Ito na ako friend. Oh, jadi. Anak mana? Aku kadit dito. Ay, kuha na. Ano ta dit sa kuha na. Sa Domingo. Aku kadit ba? Dali. Sa itaw tulog. Sa ipata-mata. Dali ba? Ay, Dali ba? Dali ba? Dali ba? Dali ba? Dali. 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 ay Domingo sa alas 2 study. No? Study ta. Eh. Walay sulod. Walay sulod. Walay sulod. No? Bibi pa ka? Bibi pa ba ka? Wala lagi sulod na. Aku dah balik. Wala man na. Nina, sakay na. Nina, hindi ka na. Sumgawa eh. Hinay, hinay. Tamoy. Tamoy. Nasaan na yung bike? Wala ka baby ba? Pero di na ka baby. Ikinaot. Mami, mami ka ba? Ha? Mami ka? Uy, di na naliko na. Uli na tabalay. Dili ka ka ulit balay. Ano, mga tugnaw na ko. Ito ka ka ulit na. Ay, di rin. Ay, naman naman ta dito. Ngit-ngit mga kayo dito. Ano? Dali ba? Ada talikot ta sa, sa wala. Kamang dili. Sa wala ba? Pag human, balik na ta. Wow. Uli ta balay kay Ito pa kawatong gito itong balay. tika dito. Kawatong gito itong balay. Pagbalik na ito, ano tayo balay? Gusto ka? Asa na ta puyo? Ano tayo balay? May agi daddy. Dili ka agi din. Work. Sa una. Dili ka agi work. Hindi rin. Work na ka. Ganito. Atos ko yung may work. Huwag mo pa mo ko eh. Dali ba? Bantu mo work ba? Bantu mo work. Dali na. Asa man ka magtrabaho pag ka. Oh. Sabang ka sa kong kauban kay bibi pa ka. Ito po.
Liko na. Sinto na. Wala ito kay... Ambot, tanaw itong balay. Napabato ba si gikawat na to? Dilo oy. Dili nga. Wala man. Balo biya ka nga. Kaya ala ko yung sabihin. Adlo ka diya. Ay, tanaw diya. Tama ko nila ay. Wala na buhat. Amot na sa oy. Kaya pa ka ulit balay. Wala na ito kay tugnaw na ko. Dilo. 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 Kaya pa ka ulit balay. Kaya ulit balay. Kaya ulit balay. Kaya pa ulit balay. Kaya ulit balay. Kaya pa tabo. Kaya pa ulit Lo, balay. wala na itong balay. Kaya damo. Nasa man diya. Dalang. Ito na. Oh. Magdili lagi. Mao man. Ngit-ngit ang suga. Wala na suga. Matuto ko oh. Wala eh. Oh, balata na. Wala man na ito na. Oh, balata na oh. Ay, oo. Oh, ito tayo din. Dili pa tayo ulit. Ay, wala na ito kay wala kay mas na tugnaw. Dili ba? Pag-bike-bike daw. Ano sa bike-bike da? Hindi na ko. Ano? Ah? Ini kimutuwang ka. Gay ka. Mara naman kagula ka gitugnaw na. Magkagitugnaw. Wala ka gitugnaw. Bugaya na tayo. Tara, tara. Naliko na kay. Tugnaw na ko. Tara, rin. Liko na. Liko na ba? Up, atras. Tugnaw na si Daddy. Ano tama din? Eh, ano lang kay... Ay, hinay lang lil padaga kay matikwang baya ni. Suga na masikad eh. Ligon kay ninak no? No? Ini guys. Kaya pa pala yung gata. Baba. Tara. Oh, gitugnaw. Ha? Di backpack ka din. Tugnaw na si Daddy.